Wa kay webcam pero naa kay cellphone. Tudloan ta mo unsaon paghimo sa inyong cellphone as webcam. Kung wala pa kay webcam, example nag-order kag webcam unya dugay pa man ang maabot kay sa online nimo gi-order unya. Kailangan na ka mo gamit og camera kay naa kay meeting sa imong client online. Tudloan ta mo unsaon paghimo og webcam sa inyong gadget, cellphone or iPad. Inyong need kay duha ra ka buok. First kay mag-download ka og app nga gitawag og Kamo app. Ang next nimo nga kailangan is kailangan pareha og wifi nga gigamit ang inyong cellphone og ang inyong computer or laptop. Mo gini akong gigamit permi kaning mga record ako nga videos kani akong pakita ni kani nga video kana i-download lang ni then imo rang i-pair gamit ng QR code. I-click lang nimo nang naay sign nga wifi diha. Pag na-scan na nimo ang QR code, matik na dayon na siya. Then dito sa devices, pangitaon lang nimo. Then makita pud nimo ang tanan niya nga camera. Sa front nga camera o sa back nga camera makita niya ang ultra wide, makita gyapon niya 0.5 times 1. Dayon ang resolution sa imong camera kung free lang ang kamo dili pro 720 ra tataman. Dayon kung gusto ka og 1080 mag-upgrade na ka og pro. Pero di naman nato na need, kailangan lang nato og camera nga makita ta. So okay na kay nang 720. Mao lang to siya. Sa naa poy nangutanan na kung sa akong gamit nga webcam nga barato 720 ra actually akong ginagamit nga webcam nga katong webcam gyud kanang ginagamit nako sa streaming kani siya oh. Mani mga sample sa mga stream na akong gigamitan ani nga webcam 720 lang ang resolution. Dayon kung makita ninyo nga atong video kay naay watermark sa CapCut, maghimo og video kung giunsa ako na pagwala sa akong mga uban video.